Dead on the spot ang usa ka motorcycle rider human mitipas sa pikas lane ug nakasugat ang cargo truck. Insidente nahuli-cam. Nahitabo ang disgrasya kagahapon pasado alas 12 sa udto sa lungsod sa Dimiao sa lalawigan sa Bohol. Makita sa CCTV footage nga nagsubay ang biktima sa highway nga paingon sa Tagbilaran City. Apan kalit kining nikawat sa pikas lane ug nibangga sa atubangang bahin sa cargo truck. Tungod sa kakusog sa impact, patay diha-diha dayon ang 35 anyos nga rider nga taga Barangay Udyong hagna og nagtrabaho isip kolektor. Base sa pamahayag nga gibutyag sa asawa sa biktima, posibleng nakatagpilaw ang iyang bana kay wa kini tarong nga tog, sulod na sa tulo ka adlaw gumikan sa hilanat. Giingong gipugos sa biktima nga mobalik sa trabaho aron adunay mahatag sa pamilya. Samtang wala na mopasaka og kaso, ang kabanay sa biktima human nakig-settle ra ang driver sa cargo truck ug ang tag-iya niini ngadto kanila.